Captain, murag linaw kayong dagat ron. All clear. Kadete, i-check ang palibot ha. Basig traffic. Karon pa ko kasakay og barko ba? Manghagit ang sumbagay sa mga seaman diri. Hoy, sumbagay! Pala mo! Sumbagay! Sumbagay! Captain, naihubog na sulod. Uy, badlo nga ba? Ay, naunsa man ang style eh. Kadete, adto ah. Copy, Captain. Ah, sir. Nganong nakasulod man mo diri, sir? Ano di ay? Isuga? Ay, sir. Murag nakainuman mo, sir. Nga naman na nakainom, magbuot ka. Sir, pangnaog mo, sir, be. Basig makasabaan kong kapitan ba? Galas gawasa mo tong seaman. Dugay man kabalik. Kinsa di na imong kapitan? Bantuan dire! Na, di ba ganahan si kapitan ani? Ingna, sumbagay me. Captain! Mura nang itay, ginigubot ba? Oy, may gabi diya. Nga nakasunod man mo? Captain, kumusta? Oy, sir! Kabalo ba ka, sir, nga hubog ka? Mao kay Captain no, mga gahi kay ulo. Sir, pwede ta naog, sir? Kulang may hangin ang ligitan eh. Ah! Nabaday ligid ning barko. Ikaw siguro hubog. Kadet, wa ni ligid? Wala, Captain. Uy, Kapten ka ka? Da, bakir-bakir pa! Ang kaloko. Namasahe na mo. Cinco, 10, 14, Oneraw, Ispe! Unsay ispe? Dinibas. Sir, pangnaog na mo be. Taw-taod na pud mo diri ba? Paala jud ka! Captain, murag mo patay man tao, Captain. Usan yung gusto? Mutawag og pulis? Oy, Kapten! Hapit sa ta sa 7-Eleven be. O yung si Tony mo ani? Single motor? Hapit ba kay mo palit may green horse? Ah, naglabad akong ulo ani ba? Hapit nag 7-Eleven kadet be. Kay palit kong salon pass. Naglagot po ni Kapitana, bugo kayo. Nang liba ka, kadet? Oh, wala, Kapitan, oy. Kapitan, unsa galing ni nga barko? Light shipping. Sig pangutana. Hoy, kamong lima. Inaog ta mo sa sunod nga port. Siya! Eh, Galasgaw! Nahasol pa ko ng style ba? Patubir sa ta!